Sa dihang si Leonardo da Vinci, 43 anyos, si Duke Ludovico Sforza sa Milan, Italy, nangayo kaniyag espesyal nga painting. Si Leonardo miuyon og naningkamot pag-ayo aron makumpleto ang painting sulod sa 3 ka tuig. Kini ang ilado nga painting nga nailhan nga ang katapusang panihapon. Ang katapusang panihapon naghulagway sa talan-aw ni Jesus nga nagtukod sa pagsaylo sa bag-ong kasamutan sa gabii sa wala pa ang iyang paglansang sa krus. Niini nga painting, ang mga disipulo naglingkod sa matag kilid ni Jesus. Sa lamesa, adunay mga pan ug ang kupa sa bino. Apan, adunay usa ka gamay na ilhan nga storya sa luyo niini nga painting. Sa painting, ang mga kamot ni Jesus gipahilon na sa lamesa. Apan, sa unang nahuman nga painting, giingon nga ang usa ka kopa gikuptan sa tuong kamot ni Jesus. Ang original kay lahi kaayo sa hulagway nga atong nailhan karon. Unsay nahitabo? Sa dihang nahuman ni Leonardo ang unang bersyon, gipakita niya kini sa suod nga higala ug nangayog opinyon. Wow, Leonardo! Ang kupa sa kamot ni Jesus murag tinuod. Nindot ka na! Talagsaon kini! Dili na ko matangtang ang akong mga mata sa tasa. Nindot kayo ang pagka-painting niini. Sa higayon nga iyang nadungog ang iyang higala nga nagdayeg sa kupa, si Leonardo nasuko ug iya kining gipapasdayon. Iyang giusab ang original nga painting ngadto sa version nga nahibal-an natong tanan karon, nga naghulagway ni Jesus nga nagpahulay sa iyang mga bukton sa lamesa. Si Jesus lamang ang kinahanglang himayaon pinagi nini nga painting. Wala na'y dapat laing mas labaw pa kay kang Jesus. Walay laing motibo luyo sa desisyon ni Leonardo nga papason ang kopa gawas sa kamatuoran nga gitabunan niini ang himaya ni Jesus. Si Leonardo mihimo og maisugon niya desisyon sa pag-usab sa iyang painting aron masiguro nga ang himaya gihatag sa Dios lamang. Mao ba kana ang hinungdan nga si Leonardo da Vinci gibayaw gihapon isip labing bantugang agalon sa Renaissance? Ang Biblia nagtudlo kanato nga angay natong dayigon ng Dios nga nagpakita sa labing dakong gugma sa katawhan. Sa diha nga kita mahimaya ngadto sa Dios, ang Dios nagsaad sa pagbalik sa maong himaya kanato.